Maayong adlaw ug malipayong adlawng Domingo kay nahuman man ang Sabado gahapon. For today's video na aday mi sa balay ni Idol Gary, ang papa ni Girly Mindset. Medyo naulaw jud ko diri gamay kay pertigyon ninduta sa ilahang balay. Pero ang nakanindot di ay ani ni Idol, pertigyo di ay ni silang mga buutana hasta iyang asawa hasta iyahang anak, mga buutan jud kay sila kay welcome yun mi nila pag abot namo. Mo akong ganahan pud ani ako ang Idol. Pero ang tuyo ug tumong namo diri kini jud iyang haplas nga baligya kining Mindset kay nindot jud kayo naka-testing jud ko. Gipa-testing ko kaisa, nakaingon ko pertigyon dutang haplas. So mao ni ning anhi diri kay mupalit jud ko siyang baligya ang haplas kay pertigyon ninduta gamiton halang siya nga ang imuhang mga pamaol mga wala gyud matanggal ang mga panuhot ba kay sa dihang ning gamit ko nawala man dayon ang sakit sa ako ang mga kaunuran. Unya ang nakanindot ani kay pertira pong baratuha tag 135 ra ang isa ka batil kay kining haplas dako jud kay nigtabang sa kuha nga mangisda ay ko kay sayo baya ko munaog no perting tugnawa. So duo ra kay ita sa panuhot mo kinahanglan jud ko aning haplas ni Idol. Unya nindot pud kay siyang haplas kay wa gyud siya baho, di jud ka maulaw ba kung adto ka sa daghan mga tawo kay wa gyud siya baho, di jud ka manimahong haplas. Dili pareha sa ubang mga haplas nga manimaho jud ka. Ang nakanindot di aning haplas kay perting humuta. Nya pwede gyud kay ni sa mga dalagag ulitaw kay wa may baho ang haplas. Kay ang ulitaw maulaw man og mga haplas kay moingon man day nang dalagang nanimaho man kang haplas. Pero kining haplas pwede ni sa mga dalaga og ulitaw. Labi na gyud sa atong mga nanay ug tatay. Dako jud kay ning tabang ning haplas kay siyempre pag idara na ta duol naman lang ta sa panuhot ani. Labi na gyud sa mga parehas nako nga mangisdaay sayo kaayo muna og sa balay nga magsigirag hikap aning ice nga gibutang sa isda okay na need jud kay naghaplas kay dali ra jud kay panuhot ana mawala. Labi na ning haplas ni Idol kay pertigyong ninduta gamiton halang jud kay siya. Mao na kung ikaw karon gusto ka mo gamit siyang haplas ingnar ako kay anhaon ta ka barato ra man kayo siya tag 135 ra ang isa kay kung makasulay ka aning haplas sa magbalik-balik jud ka kay makarelax gud siya. Labi na tong daghang kayog trabaho nga manakit ang imuhang mga abaga ay pahiran ra sa haplas ni Idol Gary. Bitaw oy nindot jud kay siyang haplas. Ug nalipay po ko karon nga adlaw kay naabot jud ko diri sa ilahang balay. Wa gyud nako damha ba nga maabot jud ko ron diri sa ilang balay tungod lang sa haplas. Ug nakita gyud nako sa personal ang ihang anak ba nga si Yamyam ug si Girly. Perti mga buutanan po ning mga bata Nya kini ihang Yamyam kini ang kamanghuran nga bata. Perti kabibo nga bata makalingaw gyud. Himansin pa kaayo. Bata pa kay siya pero maka istorya na. Malingaw jud ka sa iya magtan-aw. Kay sa una sige kog tan-aw sa ilahang mga video malingaw jud ko. Samot na di ay gyud ug sa personal nimo sila makita perti makalingaw gyud nga bata. Ug nagpasalamat jud ko ninyo mga idol kay inyo hagyong gitiwas og tan-aw ako ang video karon. Salamat kaayo ninyo. Ug nagpasalamat po ko ni Idol Gary ug siyang asawa kay nakapalit ko silahang haplas nya perti daghanan ni ako ang gipalit kay kung naay gusto nga mo palit ingnar ako.